Ikaupat nga pulong. Dios míos, ut quid requestemi. Dios ko, nganong imo akong ibiyaan. Tapos siya makapanugon ngadto sa iyang mahal nga inahan ug sa iyang pinangga nga dinunaan. Si Jesus uban sa natigom nga hangin sa iyang gininhawa, lanog nga mituaw ngadto sa amahan. Dios míos, ut quid requestemi. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Kinutlo kinigikan sa Ebanghelyo suma ni San Mateo, Kapitulo 26, tudling 46. Ikaupat nga pulong nga nabungat ni Jesus samtang nagdupa ni Anang Cruz. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Si Jesus dihang gitaral sa mga Hudiyo, wa magpakita og pagsupak sa iyang gidangatan. Sama sa usa ka nati nga karnero, siya nagbilin nga masinugtanon sa ilang gibuhat ngadto kaniya. Wa siya mututol sa ilang pagtamay o pagbiay-biay kaniya. Wa siya manalipod sa iyang kaugalingon, wa gani siyang mga tarungan aron paglingkawas gikan sa ilang mga tinumo-tubo nga masangil. Wa siya musumpalit pagsumbong sanglit ang iyang mga magsusumbong. Ming pamatuod ug mga bakak nga pasangil nga dili na kinahanglan nga tubayan sa kamatuoran. Kay unsay kapuslanan sa iyang panalipod nga ang mga tao nagtinguha man sa iyang kamatayon? Bisan ang kamatuoran dili gayud mahanaw. Gihukman na siyang daan sa wa panghusay at tubangan sa Sanhedrin, ang konseho sa mga Hudiyo ug sa tubangan ni Pilato. Ang Dios naligut-gut pag-ayo gumikan sa pagpatuyang sa mga tao paglunang sa limaw sa mga kasalanan. Ang tao gilalang sama sa panagway sa Dios, aron ang bayhon sa Dios makita diha sa tao bisan sa iyang makasasala nga kinaiya. Apan samot pagtimpasaw ang tao ngadto sa lunangan sa kasalanan nga wa tinguhaa sa Dios sanglit dili kinaiya sa Dios. Ang mga tao wa makabig sa mga balaang pulong sa mga propeta. Hinuon sila mingtamihid ug migyubit sa maong mga balaan nga mga tao ug aron pagkabig sa tao balik sa Dios. Siya mipada sa iyang bugtong anak aron ikapanayag ngadto sa tanan ang buhing paningingnan sa paghigugma, sa pag-antos ug sa kasakit ug sa pagpahilayo gikan sa kahimuot ug kalipay sa yuta. Kining tanan gipadayag ni Kristo nga atong Ginoo. Busa ang tanan nga pag-antos sa atong Ginoo, pagbuot sa Amahan. Hinungdan si Jesus mituaw, Dios míos, ut quid requestemi. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Apan wa siya talikdi sa Amahan. Kabubuton sa Amahan aron ikapadayag ngadto sa tibuok kalibutan ang iyang pag-antos, ang iyang pagpasakit, aron siya magbilin og buhing handumanan hangtod sa tanang kapanahunan nga maog gani gipasikaran sa atong paghandom karong adlaw. Apan kutob ba lamang kita? Kutob ba lamang kitang tanan sa paghandom?
nagpabilin nga balikot ang atong mga dan. Wa matulid ang atong binuhatan. Wa nato maawat ang iyang mga mag-antos, ang iyang mga pagpasakit aron kita mahibalik ngadto sa dughan sa Dios. Sanglit ang atong mga kahibungaong gisalimbungan man sa atong mainiton ug masibuton nga tibuha nga makaangkon sa kalibutanong kaharuhay ug sayutanon nga kalipay. Apan nganong wa man siya moingon, amahan ko, nganong imo akong gibiyaan? Sama sa iyang pagbungat sa unang pulong sa pagsangpit ug amahan, naghulagway ug amahanon nga kalampikitan. Sama sa iyang pagbungat sa unang pulong nga amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ang iyang pagsangpit ug amahan naghulagway ug amahanong kalampikitan ngadto sa anak. Apan wa kini niya buhatan. Hinuon sa lanog nga tingog siya miingon, Dios míos, ut quid reliquestini. Ug sa ato pagpinulungan, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Gumikan sa makusog nga bulog sa kasalanan sa mga tao. Nahugno ang taytayan nga nagdugtong tali sa Dios ug sa tao. Gitagupan ang ganghaan sa langit ug ang mga taong migsamot pagyanan sa lunangan sa kadautan, ang pagpatuyang sa tanang kalibutanon nga mga butang nga lumalabay milusno sa patukuranan sa tinuuhan nga pagtuo. Hinungdan nga ang Dios wa maminaw bisan siya nakadungog sa ilang mga pangabuyo. Bisan siya nakakita sa ilang mga maayong binuhatan, apan wa magtanaw ug kawang labang ang tananghalan. Bisan ang Dios nga mao ang tinugdan sa kaluoy, apan gikinahanglan ang bayad sa kadaot sa sala. Kini ang iyang pangandoy. Sanglit ang kaluoy, kinahanglan nga ugbanan sa kaangayan, ug ang kaangayan ugbanan sa kaluoy. Annaa ang kaluoy, apan wa nibayad sa kadaot sa sala nga nabuhat. Ang balaang kasulatan nagtugan na si Jesus kaliwat ni Hari David, ug sa makadaghan nga higayon ang mga masakiton sa iyang panahon nga ming pakiluoy kaniya, ming sampit kaniya ug anak ni David. Ug ang Ginoo wa magbakuli paghatag kanila sa ilang gipangayo nga kaluoy. Si Jesucristo mao ang Ginoo ni Hari David, diin ang Dios miingon, lingkod sa akong tuong kabut, hangtod akong ibutang ang imong mga kaaway, ilawom sa imong mga tiil. Si Jesucristo wa ipada sa amahan nganhi sa kalibutan sa wa pa siya magpakatao. Mauna ang Ginoo ni Hari David. Gani si Abraham nga mao'y gipasigalbo sa mga Hudiyo nga ilang amahan, nalipay nga nakakita sa adlaw sa Ginoo. Iya kining nakita ug nagmayap. Unya ang mga Hudiyo mingingon kaniya, wa kapag gani kalim-an katuig, imo nang nakita si Abraham ug si Jesus mitubag kanila. Sa tinuuray, sa wa
pa si Abraham, mao na ako. Sa ato pa, diha na si Jesus, ang ikaduhang persona sa usa ka Dios, sa pagsugod sa kabuhatan, sa pagtukod sa kalibutan. Kini iyang gilig-on sa iyang pag-ingon, Amahan, himaya ako diha kanimo sa himaya nga atong nabatulan uban kanimo sa wa pamabuhat ang kalibutan. Si Hari David sa usa ka higayon misulat sa iyang panagna sa pag-antos sa manunubos. Ang mga iro na naglibot kanako, usa ka pundok sa mamumuhat ug dawtan nagaalirong diri kanako. Ilang gipalagpasan ang akong mga kamot ug tiil aron makaihap sa tanan kong kabukugan. Sila nagatuok ug nagatan-aw nga mga laguton kanako. Ilang gibahin-bahin ng akong pistig tali kanila ug sa akong sapo sila na nagripa. Busa ang pagtuaw sa Ginoo nga Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Maoy katumanan sa panagna ni Hari David. Tuaw sayang tawhanong kinaya. Tuaw sa Ginoo nga ingon og taming sa pagpanalipod alang sa katawhan, inubanan sayang pagdupa alang kanila isip pagsagubang sa dakong kasakitan nga gipahamtang sa Dios nganhi sa kalibutan. Tuaw tungod ug alang sa tanan nga magtutuo. Apan unsay ang tinguha pagsubli sa maong mga pulong? Nga unta mahigmatan na kita gikan sa halawom nga paghinanok sa atong mga pagpatuyang, nga unta makaanggo kita nga ang atong binuhatan nga nahalapa sa balaanong kasuguan, nga unta mahimungaong na kita sa atong hilabihan kabugat nga mga kasalanan. Iya kitang gihatagan o gugma, usa kabalaanong pagbati nga makahupay sa tanang kaguol, kalisod ug kasakit. Apan wa nato kini panumbalinga hinuon atong giusikan, atong gihugaw-hugawan alang sa mga kalibutanong kailigon nga misangpot sa kaguliyang ug kaggubot sa kalibutan. Wa nato kini kapadayag ngadto kaniya isig bugti sa iyang dakong panghigugma sa kalibutan. Wa kita makahatag og pagkaon ngadto sa gipanggutom. Wa kita makapasapot sa mga hubo. Wa kita makaduaw niadtong mga nagmasakiton. Wa gani kita makabakyaw sa atong mga kamot aron pagtabang niadtong labing kupos nato nga mga igsuon. Annaa hinuon ang kahagog nga kanunay naggibok sa atong kaunuran. Annaa hinuon ang kasilag nga kanunay nagahungaw diha sa atong mga pananaw. Kini ang dugukan sa iyang tuaw. Siya nabungtas sa atong gugma ug kaluoy ngadto sa atong mga igsuon. Kay ang pagtabang ngadto sa mga kabos, mudangat man usab ngadto kaniya. Gani ang hinabang sa mga alang unta ngadto sa biktima sa katalagman, sa sunog, sa linog, sa bagyo ug uban pa, kawaton pamangani sa mga piniyalan. Ang ubang hinabang taguan hangtod nga dili na magamit ug mausik na lang hinuon. Dugay na unta sa mubalik sa kalibutan aron pagpahamtang sa hukom ug silot. Apan kumikan sa gugma ug kaluoy, iya kitang gihatagag higayon
nga magbag-o sa tagsa-tagsa kakinabuhi aron kita makasulod sa lawak nga iyang giandam alang kanato dito sa gingharian sa langit. Apan hangtod karon wa pagyud mausab ang dagway sa kalibutan. Inay nga makaplagan ang gugma, ana hinuon ang kasilag. Inay nga mapalgan ang kaluoy, ana hinuon ang kabangis. Ana hinuon ang patay nga makapagkugang sa atong kahimungaon. Inay nga matagamtaman ang kalinaw. Ana hinuon ka ng kagubot dili lamang sa atong kaugalingong yuta, kundi bisan diha sa atong kaugalingong kahilagman. Busa magmaningkamot kita nga atong pag-uhon ng atong kinabuhi, nga dili nato ikauaw bisan sa daklit nga pagdanaw sa iyang makaluluoy nga kahimtang, ug aron kita makabaton og tubag sa ato unyang pagbuga sa atong katapusang gininhawa uban sa pagtuaw. Dios míos, ut quid dereliquestimi. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Sa ngalan sa Bahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.